Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo sa kanunay manila kanahon tanan. Dahil sa Dios nga mahal ni Kristo atong Ginoo. Ang panghigugma nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panagtigusa. Pagpahalia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo. Magpaton sa pagkamaluloy o pagkamapagsanon. Ilabi na nining balay patikayon ang tagiya tali ngadto sa ilang empleyado nga anaa ang pagkamapaylugon. Ang kahayag sa ilang pagtuo o kang sulundong Kristohanong kinabuhi magkasiga ngadto sa ilang mga silingan makampo kita ngadto sa Dios. Nga kining maong balay patigayon magdaunog sa mga customer, magdaunog sa ilang mga tingog sa ilang lugmaon o mga hinso nga mga magkalagad makampo kita ngadto sa Dios. Amen. Sa Espiritu Santo, kung sa nag-angkol kami. Santo, Diyos, hangtod sa kahanturan. Amen. Manalangin kaninyo ang Diyos na magagahon sa natanan. Sa ngalan samahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Tuesday! Oh! Yay! Pakpak mo na lang! Basta ba ito kayo? Basta ba ito? Yay! Ano ka na dyan? Nalagay sa akin ako ang pagkaon-kaon ko. Ayaw tugod kini nga mong pagsaulog karon ano na mga kasakit, ano na mga kabilinggan na upunta usahan mo sa klasya hangtod sa kamunduran. Kita na ng mga mahal ni Payo, ipaslamatan pinagi sa Panginoon sa Kristo kung mga anak. Kamuyo ang karing mantrimo sa Espiritu Santo, Diyos sa kamunduran. Amen. Transpahan sa anak. First customer.